Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Timyong, ginaingon, nagmahagyon ko, nga dili ikaw ang akong gipakaslan. Kaya ang akong gipalabi, iguro man di akong gibinuangan. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi, nga dili ginako mahimong may kalimtan. Ng training. Mao kada, dog lito. Ipukid kaayo ko ni Papa ni mo, oy. Ay, sigug pa chansig niya pero gibaliwa raman niya ang tanan. Ang tinuod ng training, mas ganahan ko nga ikaw ang ipuli ni Papa sa namatay kong inahan. Kay parison kayo mo. Pulos mo mga matured. Pero, hindi maguds Papa. Batanon nga babae man iyang ipangita. Ignas Papa ni mo, binga. Ayaw sa mga batanon nga babae, kay igo raman na siyang pangwartahan, anak. Dako bayad na siyang sweldo sa kumpanya nga iyang gitrabahuan. Pangwartahan, ragyod na ang imong amahan sa mga batanong babae. Mulang nang, mas maayo nga ikaw, kay negosyante ka, unya dako sa kaog pensyon sa namatay mong bana. Pero, sakti lang nang, akong sultihan sa Papa, bahin ning atong pagkita ug panagsulti karon. Dili ko anang training, oy. Kiahak baya. Kuyunot naman tao ng inhaka, oy. Dili pa na kuyunot si ng training pa, oy. Kay gigami ang iyang lawas. Hamis pakiksig panti. Puwa og aping. Unya humot. Makasulti na humot. Paano? Kay sa among panagsulti, nagkapanimaho man ko sa iyang kahumot. Mau ba? Sa ato ba? Ikaw may ganahan niya? Hala. Sige, ikaw na lang. Pungayabing na siya. Upakasli siya. Nga, naunsa man ta. Pakasli. Nga, nagudan ako. Batanon man ko. Kamu mo'y parison. Unya ang nakapabor pa gyud pa. Kay nakagusto siya nimo. Ug ang pagdiga na lang ang iyang gihuwat. Dili ko ni training anak. Sama siya, oy. Dili ko ganahan og babae nga kuyunot. Di lagi na kuyunot. Kuyunot na, oy. Ug alang sa imong kasayuran, no?
may batan-o na taong kong babae nga nauna-unaan dong. Nga akong panguyaban. Akong naila-ila dito sa downtown. O, maingon. Siya, nga, pamisitahan ko na ako siya karong gabi. Nakatultol ka sa ila. Oo. Pasakay na ako siya sa akong auto. Ako siyang giyato sa ila. Hapit ako maminyo ni kusabdong na babae nga busok ang akong mapangasawa ini. Maunan kita karong, minyo, kay hinay ka man kayong dihok. Sama ka, oy. Patimpyong. Mahal mo bida. Bata ang babae may gusto. Iyam ng kalipay. Ato Jasmine yun, di siya kalipay. Klibang na Nga ako mag-goodbye dito. Nga, nabala ka ako. Basin igo ra siyang pangwartahon. Tako naman siyang tinigom. Basin, kupras na nang iyang tinigom na siya iyang kaipon. Nga batanon. Pabina. Hindot ka na style abay. Bawa mo ko ani, padong. Asa di padong pa. Ulitaw pa ka, ha? Ha? Naaka puyo sa inyo. Panitilag ba yun ng babae ng magbinuang ba? Nang minyuan siya mong mahan. Patungo na yun, kini. Padong mag-gininim mo. Kamatikon kang di ba yung liyo ka? Badlong na yun. Busy sa taon ko sa akong trabaho sa kusina, bay. Unya, at dosag ko, mahigdaan sa bay sa akong uyab usahay. Ay, paminaro yun. Ani. Kung mahitabo ng maminyo yung papa, niya, sa ito yung gingon, batanon ng babae? Pabida. Maunahan yung kanya, bay? Ako pa'y ikaw. Mag-una-una mo pakasal sa imong uyab. Di ko, oy. Nagsabot namin sa akong uyab nga magtigom una, mi. Hindi pa doon, gini. Bahala na si Papa, oy. Siya maging magmais kawihan ba? Bahala na siya. Kaya di man siya patuog, tambag. Salamat taon, Dainura. Kaya gisugutin ko nimo. Nakagusto masap ko nimo na itimyong. Buutan man ka. Unya, nindot man katrabaho. O karon nga uyab na ta. Ay napagmanoy na ako, ha? Ay. Darling na itawag din ako, ha? Ang atong duwag tinugan ay atong endearment ba? Darling, ha? Darling, itawag susak-usan ako. Okay? Mau ba? Sure, darling Timyong. Ganyan. Inuta pa Kamas minaw. mag-date, darling. Mag-date na tayo. Manutag. Mapugnaw nga lawak. Aron sa antang duha takagkugma. Darling! Uyab na kita. Unsa man day buhatons man nag-uyab, ha? Ogi, karong Domingo, ha? Mag-date, ha? Mag-date karong Domingo. Maabot nga Domingo, darling. Kana, umuni akong gusto. Kana, darling. Kining, darling. Mamarag unya ko kwarta, ha? Para palit na ko blouse ug mga pahumot sa lawas pa. Darling. Okay, uyab na gud ta. Busatagan tigyo ka sa tanan, darling. Ngiga. Isputing ko di mo pa. Asa ang going? Mag-date ron sinura nga akong uyab. Manood na may og hotel nung. Tuljak to the max. Ha? Ako may nabalaka ni imong pagpanguyab og batanon pa, eh. Ha?
Buutan sinura dong. Iguwang na ba ka? Di na kakasuga ko. Buutan sinura. Kasuga ko dugtaw. O kumaro na mo ugtod Jackson sa motel, hagdon dahil na ako siya kasal dong. Maunahan ta ka, ugminyo. Kay hinay kay ka, eh. Hinay kay kaglihok. Patimyong. Unsa man, darling. Nalingaw ka ba sa itong pagpanoroy sa mall? Aha. Happy good kay ko, darling. Kay imo kong ipamalitan sa nan akong gusto. Unya, imo pagit kong gihatagag chismis. Kana, kay love tamang yun ka. Busog pagit kay ko. Kay nangaon man ta sa food court. Lami pa kong kaon. O karoon, adto na santa sa katapusan tang adtuan. Asa man? Sa motel. Mutik intag motel, darling. Opa! Gihatag man nimo ang tanan akong gusto, busa. Dili ta ka baliparan sa gusto nimong mahitabo ka. Yes. Sing alungon ko ng imo. Ay. Lipayon tagit ka, darling. Tagbaon tagit kang maayo. Ay, salamat kay darling. Ay, na doon naman tas motel. Lamian na, lagi. Ginaminam na ko kay dugay na kung wa maka-church in town. Kaluoy. Lami, na juga akong pamatri karon darling. Kay lami ana, oy darling. Darling, agay apa dayan yung imo. Hindi kay taas pero tuskig pa. Darling. Agay, kalami. Agay. Ay, imong tilapan ako. Ang duha ka eggs. Kalami, agay. Ay, dali. Ali. Ako na sa kaon sa mo, ha? Hubuan ko na yung paghinay imong panty. Wala. Unsa man? Nagnanga. Unsa di ay? Nagnanga naman eh. Nagbilagod ko lain sa wala, kay magkuan. Dako ba na mo waday? Ay. daghang storya ko. Sige na. Ikuan na lang ng imo, please. Oo, kini. Sige na. Ikuan na. Nakaabot pa ko. Nabitaw. Hagba naman yung dugkal ako. Sakto day ko ganiyas di kay dako. Murarago ha. Naana di ay. Sige, padayon lang diha. Sige. Ingnan lang niya ko ha kung humana na ka. Sige, padayon lang diha. Sige. Sige, gyud. Sige, gyud. Di ba kahubakon ron? Hapit na ko. Hapit na ko. Hapit na ko. Hapit na ko. Palitan pa ng washing machine. Palitan ko kayo. Sabi na ako, hapit na ko. Palipot ko. Sige lang diha. Magpapalit sa pamako. Papalit lang. Sige pa. Mana ka? Humana kong project niya. Misuot ko kadali sa CR. Pagawas na ako, wala siya suot sa kwarto sa motel. Gidang ako pitaka nga doon na isuot nga kuan 70,000 pesos kapin. Gipamalitan, panantan na ako siya og yatagan pag 10,000. Gidawat pag iniyang ako sila na ako pitaka gida pag yun in town. Imo tang giadto sa ilaha. Dito bitaw ko, pero wala siya dito. Daan ako nun niyang tanan niyang bisti. Nakabang raman da itong bayan na kay
sila kuno dito nag-abang lagi doon. Dili dito ilang bahay. Waman din sa ginikanan dito. Alkansiyan ako. Ay, alkansiyan ako. 2 ka round na ako nakuha. Alkansiyan ako eh. Kapoy ni mo pa. Ala, paglaing batan nun. Ipahurot ng tanan ni mong kwarta. Bahala ka, oy. Gahit kag-oda. Ikaray, amahan nga, di mo itong tambag sa anak. Ay, nilin ako, ano batad ang babae, eh. Si Trini, siya nalay ako ang panguyaban, eh. Karong gabi, mamisita ko niya. Panguyaban ko siya, si Trini. Sabo di, ay. Di ka niya sugton pa. Kay may uyab na training. Sino'y Pablo nga imong kumpare. Sila na uyab ron. O nagplano sila nga magpakasal sa labing daling panahon. Usa! Kaslungan na Trini. Wala ba di ako paglaom na mauyab ko pa siya? Panguyaban ko naman untang babae nga idaran sa sama na ako. Kaya dako mga isa gusto na ako. Apan may uyab naman dahil noon siya. Ukas noon na sila. Ay, nagmahay gyud ko. Nga usa ka batan-on nga babae ang akong giuyab. Ay, iko naman dahil kong ipangwartahan, gibinuangan. Kwarta na dahil ang iyang giapas na ako. Magutumang kasama ang kaagi ni Timyong dinhining tulumanon. What's the style? Kwarta rin ang giapas style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.